Maayo dinis bago na kong amo da kay buotan sila o pinanggasad ko. Baka padarag yung kwarta nilang mama o papa ini. Albert! Bugat-bugat kini akong gikumpra ronda. Excuse me? Pwede ba ako nalay da sa uban nimong gikumpra? Oh, kinsa man ka? Di ko daw tang tawa. Pero may kung makita nimo nga mangumpra kay doon raman sa imong gitrabahoan. Mao ba? Gusto na ko nga makigamiga nimo. Ako day si Albert. Ikaw? Delia. Happy naman lang kada adlaw nga imo kong tabangan sa akong dadonon, Bert. O sabi po, di pasabot ini. Gusto ko mahibaw? O, Bert. Kaya makapahibong manggod. Magahin yung kasi mong panahon para na ako. Mahal di ka, Delia. Okay. Da! Da! Lord! Ano kang Paris? Punta na ko ang pag... Di ko daw tang tawa. Pero may kung makita nimo nga mangumpra kay dool ra magud ko sa imong gitrabahoan. Mao ba? Sa imong gitrabahoan. Dili po. Mo ni tinuod. Mahal man di ka. Pero, mahal tigil Kaya yan. makapahibong manggod. Parang. Magahin yung kasi mong panahon para na ako. Mahal di ka, Delia. Albert. Mo ni tinuod. Ginahanti ko nimo kay buotan ka. O na. May chance ka ko nimo. Manguyab ka na ako, nga wa mo ko'y nahuman. Elementary naman ko kutob. Wa ko'y taas na grado. Usap ko ng anak. Wa mo ko'y labot kung may grado man ka o wa. Ang ako nahibawan nga, mahal ka, Delia. Albert. Atagin ko chance kay gugmang ka. Sige. Sugton ti ka. Basta ayaw lagi ko pinuangi, ha? Odel, ako nang isa di mo. Ha? Magminyo? Dugay-dugay na ba tayo nag-auyab? O sakto na sa edad? Gusto unta na ako nga magminyo na ta. Sigurado ka nga magigminyo na ka na ko? Basig magmahay ka. Kung sa may akong mahayan nga, mahal naman ka. Magminyo lang ta, Delia. Aron makikita ka to sa itong liwat. Oh, ikaw good. Sige, magminyo ta. Sige, magminyo ta. Sa katapusan, asawa talaga kita. Uy, sinilaya mo lang ko kay babalik ko. Nagyan kay kung naglungod-lungod ni mo. Tumaangkon ka. Ay! Uy! Unsa day? Mabdos na ka? O, Dong. Mabdos na ko. Wala ko regla, ha? Mauna. Hapit na di ko mahimong amahan ini. Oo. Sige na, dublihon ako ang panikamot. Aron nga, dublihon ako ang panikamot. Karon nga may umaabot na tang anak. Aray! Dong! Dong Albert! Day, unsa ka? Sakit na kaya akong tiyan, Dong! Ha? Mga anak, pwede ka ligaday. Dali, dalawin ka na ko sa ospital. Dali ara ng labay sa panahon, Dong, sa? Walang hibawing nga, upat na nga tong anak. Kung mga dagko na ni. Mga giday, mura lang ugwa. Makaya ka na to sila pagpa-eskwela, Dong? Manikamot lang taday. Magtinabang na ita nga makahuman og eskwela nga itong mga anak. Ma! Pa! Uy, niya naman din yung anak ni mong babae ay. Hindi, Alden. Sa may balita, di mo reha, ha? Magipayon lagi ka. Itanawang kong grado, ma. Pa! Abi ko dobe. Hindi. Oh. Uy! Ala! Kadako grado ni mo na. Maayo hinoon nga dako ka grado na. Pagtarong gyud sa imo pag-eskwela, nak, ha?
Aron ka gyud makahuman. Opa, magtanong gyud ko kay gusto mo ko mahimong maestra. Uy, maestra gyud. Opa, og kung makatrabaho na ko, tabangan ta mo. Ako na sa mga pa-eskwela sa kong mga manghod. Kanindot kun mahitabo na, anak. Maong ikaw, pagtarong gid sa imong pag-eskwela aron matuman nimo ang imong mga pangandoy. Maestra, minus siya. Day, ngano man ka? Oh, nganong naghinuktok mo ka diha, ha? Naguna-una lang ko dong ba? Dako na mo kay tagastuhan din sa bahay, uy. Napabiya tay mga anak nga nagkinahanglan og kwarta kada adlaw. Wala giday. Mao nga nakahuna-huna ko. Mangita na lang kong trabaho do. Aron sad makatabang-tabang ko nimo ba? Total, dili naman kaayo na ati manuno ng atong mga anak. Kay dagko naman na. Unsa ba sang trabaho ang imong sudlan? Wag yung ko'y laing kasudlan og trabaho do. Katabang ra gyud. Naaman tay silingan nga nagkinahanglan og katabang. Musod unta ko dong. Total, mahimo raman nga mupauli ko kada hapon ba? Ikaw, kung magkaya si mo lawas. Sige. Sige. Aron sa matabang-tabangan ko nimo sa mga gastuhan dili sa ato. Ay, salamat. Kaya kini na lang mga hinayhay ang akong trabahoon. Human ini, mupauli na ko kay Pasig. Nauli na sa Tang! turon si Albert. Angelia! Uy, Nan! magsuon man ni Albert? Nan! Uy, Dong, naunsa ka man? Ano ba nagkadugo man ka? Si Manang Albert ang to sa hospital kay napagda ang motor. Unsa? Huwag na. Ano man ang alsin? Dong, Albert! Dong! Ginoo ko. Kanang dugo ka ni aga sa imong udong. Makain si Papa! Anak, dili na makatigog si Papa ni mo. Mo, ano ba lagi na mag-iyak si Papa? Ginoo ko. Patay na si Papa ni mo. Dong, Albert, dong. Baka nagibiyaan mamili mo! Gusto ko pagkawaman akong eskwela, kawa naman ka! Albert, magunsa naman lang kung iniganibiya ka naman. Albert! Excuse me, ma'am. Ingon sa nidat-og nako ang kalibutan ni atong higayuna nga nibiya si Albert nako. Pero bisan pa man, nalingkamot ko nga mapaeskwela nako ang akong mga anak. Sa pagkakaron, may anak na ko nga maestra og siya na po ang nagpaeskwela sa uban niyang mga igsuon. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Delia nga taga Marilug District, Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, hindi kita malilimutan. Ang mga kaagi kibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamulusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidabit sa papadang sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining talamanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.